Hi guys, mazong hapon. Mazong hapon na tantanan guys. Tapos sila sa pag-Gabriel Kuya Gael guys, bugha sila dia. Mga gibugha ng pag-Gabriel ang mga niraha ni Kuya Gael, niraha. Mga kinahoy ni Kuya Gael ay. Hehe. Shout out pag-Gabriel. Naghukas-hukas pabatis kaya Gael boots. Di alimutan guys, grabe jud pang init tarong adlaw. Grabe la inaag init rong adlaw. Hoy, ginuko na may unggoy dato. Hoy, kukat-kat. Tisa. Shout out sa mga kugihan bujag. Salamat ka sa Lord. Kada dapat may daghang kahoy gibughan nes pag-Gabriel. Naman lagi unggoy dihang laki. Pag hinay ba diha ko yakin-kin? Ha? Laki. Tagi ko ken. Pila na kahinog na nezo nakuha? Tagi ko ken. Ha? Kuya. Daghan na sila nakuha ang hinog datong kakao guys. Tawag ipatong lang to sa ibabos tangkaw. Iliya, no, diri ra taday. Kabuag dyan guys, kay arang aliwarang sa dere. Buwasot ka dihayat. Yehe, na may daghang sugnod guys. So kung problema magsugnod kay ibughaan mi daang pag-Gabriel. Napa datos pikas bay? Ay salamat kaayo. Sa mga kuyas kay mo nagilang mga kinahoy gahapon. Kuya Gael mo nagilang mga kinahoy daris deu. So na nagipang bugha na. Alright, yehe. Pasingat. Kuya Kinkin. Daghan dag hinog diha. Daghang hilaw. Anso. Paghinay ha. Paghinay. Purma ginoo ko, moro nag-unggoy na ng laki. Nana sa daghan nakuha guys, ganang buntag nakakuha si dag. Pila ka buok man kuha gani ha? Tulo. Charo, ay mahinang kay aron nagana man kuan. Tambok man bujag. Lagi, abi na gani aw gabi gahapon kan anay bunga na nas ubos. Nakakita mo kong bunga. Naman daghang hinog, ibabaw. Ambak na kin kinarbay ko ankin Nay wire ambak. Ambak de. Ambak na. Yehe, de na daghang bilagha nila bigyan ni taon. Salamat ka sa Lord. Kugihan bujag. Sanaon na naman sa kudani. Salamat ka Adjo. To balik dito ron. Laja na pa der. Kana. Ano pare. Buwan pa na. Wa man sila mag-iilis kay grabing inita. Grabing inita jud pa na bukad ka jud adlaw. Tanaw kalangitan guys gablu-blu gud agagi. Dapat agagmayng tao ang aliwarisa wa nang atog. Dabong man rito. Dabong. Hilaw pa to be. Das landong ya judas init kuya. Napay daghan dato si mong kuan niya, kahujanan. Daghan nagkuas kuyang kahoy gapon. Uy, di ara man dal sa among guys. Ngadto pa sila gladyo unda di ara man dal sa among deu. Ha? Nagka-race siya guys, amo pa nang ibuad kay buhi pa. Kadto. Pwede na to siya isud. Pwede na isud pa der kana ang bagong bidagha. Nagi. Kare tabunan naman na mo umo. Taligsik karon di masayang. Pag hinay na nalaga raw. Tara ka. Inita dahil sa ama guys. Uy, nainit nag-init. Sakit ka. Adus ka ng mata. Sakit sa mata ag-init. Ikaw. Tara kagmain dito to Dana kayo na pa ibugas papa. Alright. Matabangan naghakot sa mga chikiting guys. Si Lia, Gian, Kuya Kinkin. Si Kuya Kinkin nila ang leader. Si Kuya Gael kay Thomas Cabaw. Magbalhin. Kana makaya rabi. Kana makaya ra kuton. Ay, ginoo ko tabangan. Bugat man na yan. Luya oy. Samot sa kakaputot be.
Hinay ha. Butang na to sa kusina. Oops, tabangan ginoo ko. Ako, indoy. Oh, ikaw, sus, ginoo kaluoy yung taon. Indoy ako. Oh, kaluoy, sus, tabangan niya, bagot-bot na yung taon eh. Kumbati do, umanay training. Arong makamaog trabaho. Okay. Alright. I-arrange na to. I-arrange si Patong. Na. Okay. Very good. Very good daw. Oy, kanay bata. Kana mo'y bata, Jed. Kamao mo. Kuan og trabaho. Na, very good daw. Oy. Very good ang ziyan tot. Asa ka kitag batang mga kugihan. Okay ka, Adzo. Very good, oy. Oh, di apa jati kimiat, galabi kimiatin. Diyos, nyoko, hinahinay kay agsingat sa likod. Kahit si kimiat tapad guys, isa na pang ipamutang ang isang hinakot nga kahoy. So, hinahinay raga sa rin taon. Kay tabangan, pilar ba yung tawag kasag rin mga bataan ni. So, napaalig-alig man taon silang panghakot. So, nanas kimiat, isa nag i-arrange sa isang hinakot nga kahoy. So, tanaring lipad sa yung taon nila, kanakakot na silang kahoy. Ito na, balik na po si Za. Grabe, 100. Sa isa lang yan, kakamot. Very good. Oy, dali, kay. Diyos, noong kakugihan ko dyan, buyag. Guys, agang may tao may nanghakot sa kahoy. Nga ni kakugihan ni mga bata dari sa Bohol, guys. Very good ka, Adjus diyan. Yehey! Seryoso ha, oy. Hala, ginoo ko tabangan nagkamalisod man yung taon ng kaming badzi. Hoy, nagkamalisod man yung taon ni. Nagkamalisod Ano ko? Bangan. Sige, bati. Nahinay ra god, nahinay ra day. Uy, ino ko matagakan sa nantiil. Nahinay ra, nahinay. Na. Isa-isa na. Sige, sa isa lang good. Tanay panghasak ta sila. Din na guys, nagtapunok nag-amang sugnod. Salamat ka, Lord. Kada yung mga batang kugihan ang hakot sa mga kahoy. May panghasok na guys. Kalamukat pag amang dadto guys. Tapos yung mga lubi na dadto. Te! Kapila na ng hakot ni mo yan. Katulo. Katulo na yung balikan. Diyos. Very good oy. Nainga na mo'y bata. Masugo. Kuya man. Uja uy. Damag-damag in taon. What? Tabangan. Batang. Ayo ka agida na kay madamag ka. Datura. Kana na bi duha ra ka bukbi kay bagat bi. Tulura. 3. Balikan na, balikan. Semua ganan. Ayo ka agida na. Okay. Kumbati. Ito nagduha kagang may tao. Kaganay in taon sila bit-bit sa kahoy guys. Para mga tanawon. Lami ka sa tanawon ba nga ni kagagmatoy arang nakadyo ka mga kugihan ng hakot. Yehey. Okay, i-arrange yung tama nila. Kana mo'y bata. Oh, very good ka Adjus diyan. Yehey. Okay, na ilang master Kuya Kinkin, tama na sagbot Kuya Kinkin. Ilang master nga naghakot. Yeah. Si Papa Manog si Kuya mo yung nagbugha dato guys. Si Kuya Gal mo digputod, si Papa Gabriel mo nagbugha. So ang naghakot karon si Kuya Kinkin og gijang mga badi-badi, si Kimiat, si Miljian. Grabe ka mga kugihan bujag. Okay. Alright. Yehey. Kiig paloy. Hinay ka man damag. Hinay. Yay! So na guys, sila nagitabangan og hakot. Agilang leader so kaya kinkin ang tawo ngisle, tabangan nagkalaysod naman ang tawo ning gagmayng tawo. Oy, ginoo ko, nangatangak nagaziyan. Ang si Kimit ning pusing-pusing pa man, ginoo ko. Ano ba na sila? Ano pa picture din sila na daning time guys. Kay na pusing-pusing man sila. So parang gadaling taon nila ang kugihan na kaso. Salamat sa Ginoo kay na mga batang kugihan ka. So na guys, ang mga hakutay sunod na silang leader. Ang mga purma himus ka ajo gamay na lang guys mana naman yung tiwason takare buat pare dare kay mabasa-basa pa. Oh lamay pa tanawon ng mga batang ma-training og trabaho ba kalingaw. Yes no. Right. Nay, di magdagan-dagan.
Oh, guys, nga din ako gihan ka sa manggihakot og kahoy. Ano may bata. Very good ka ads kay Kinkin. Dapat tikimyat. Yehey. Pasunod si Diana. Ha? Takot pa. Hakot pa. Ngakot pa rin ay. Ha? Bati be. Tanaw guys, gaming badzi Bati dyan siya. Oh, man nagilang ka ilang human nagilang hakuton. Kung kana na guys. Kanang gitapok na sa nada nagamo pa ng ibad kay basa-basa pa na siya. Da boy, aw kon pa dai buhi pa ng uban. Oh. Okay. Yehe. Kumbate mga chikiting. Okay. Okay na. Ako una. Sige, go. Kumatikin kay ikaw mo leader nila. Kana guys, man sila hakot. Thank you Lord na nami daghang kahoy. Kapag amang papagabril, diyan may ipangwan no kahoy daan kay mabalik na ni ugmas sa trabaho. Kami na padari, laay na pud. Diyan. Yehey! Bari ko dagamang. Paman. Apa? Mapangwan ninyo. Wala ka mang snack mo ron. Hindi mo kupensa ng lamubuha. Humana sila hakot guys, dahil ang snack nagpaan. Snack nagpaan. Dana guys, ang snack nga sila nagpaan. Lagi mo yaha magpani mo. O snack na. Nagkaili ya, urot nagkainday. Snack pa sila. Okay. Very good ka adzo ni mga bata, mga kugihan bujag. Ta. Day. Sumato sa mis papagabril na tuskon guys, simudugan kay. Maglabamig. Gamay labhanan aron wa na yung labhanan na dali mabilin sa bahay sa mulargas papaugma. Gail! So guys, then nami sa pa guys, gi labhan na papagabril ng mga puti guys kay nauwahi man yung mga puti dani mga uniform sa mga kuyas unja ang mga puti na ug mga yellow. So isa ka nang gitiwas og labag guys, sa hangin na nga maghinahinay laman ta lagi ko kuso-kuso pud tabang-tabang ni dyan maingan man nga pagpudzo diha man so pay maglingkod ka. Kay mahadlok lagi si sa Ginoo ko unsa kuno maansag ang kilid man sa kuno ko sa na lamang kuno kay trabaho makahuat man kuno na unsa kani kunong mabughat simba ko mo isang ikahadlokan. So mana guys isa na naman taon magkusog-kusog ako dara ko sa ibabaw nag video ni dya maluoy ba sa taon ko magtanaw sang bana ngay nga na ija tanan trabaho pero saan ta man kinahanglan man mo pahuway ning lawasa kay insag simba ko maansa kuno yasar ba kuno ni trabaho puhon. So mana guys, dere na naman ko sa iba mo nagpudyo kami sa duwas kimyat naglingkod-lingkod dari sa kamalig. Huwat og mahuman si papagabril kay naghamani dyan mahimuwas pag ko guys sa no choice man gadyo mga laing tubig dari so dari ko mahimuwas dyan nagabot na sa bahay mamanlaw lang ako datog tubig manlawan po na dari hang samad. So agad choice guys aray gadyo ko dari makapanghimasa dari sapa nga gamay. So dani day dapita guys, dani mi sa una manguha og mangga kanang gitudlo dana. Mao nagmangga na mo sa unang kukat-katan sa pagbagjong udit na nga siak man ang taon na nagsanga, way na nga bilin. So na pay bag-o ni jang nang nalingsing. So nahami na sa una guys magkukat-kat. Makamingaw kadyo nga panahon guys no. Lami kadyo ibalik sa pagkabata ba nga sa una, di pa kapuzon kadyo lawas, so pay bati-batian ug na magari-batian murag baliwara karon nga nagtiguang na lahi ra jud guys. Dari guys kay na ay kamalig. Ma. Nagkajabi ko na nanay kawas na